Actually, March pagid ako magplano nga magsugod og vlog. Kay ganan kong mag-vlog about life, love life, money and finances, insurance and investments, ug syempre spoken word. Bisaya ang spoken word. Nana ko mga videos ana, pwede na niyo ma-search. Pero tanawa, sugod March, nabdan na lag November, wa pa gyud ko kasugod. Wanna know why? Ask me why. Tungod sa fear. Kahadlok. Nya kani nga fear kay hadlok pa ni sa Halloween, hadlok pa ni sa mga horror movies or horror stories, hadlok pa ni sa biyaan kasi mong uyab, hadlok pa ni sa di katagdon sa imong ex. Kaning fear of what other people will say. Unsa kay ikasulti sa uban? Sumna tungod ana nga fear tanawa, taas kayong panahon, wala ko kasugod tungod lang kay nahadlok ko. About vlogging lang nitong istoryaan karon. Pero mangutan ako nimo. Naba kay butang nga wala nimo nasugdan tungod lang kay nahadlok ka?